Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dune. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan ang atong magtatampo si Dune. Matod pa nila ang gugma ko no, dili lang kay buta, bungol pa. Mauni ila pagtanaw nako tungod kay nga ako lagi nga asawa. Murnaan niya tanan. Maldita, hinuwayon, libakira, marukoy sa tanan. Basta kay og sa kape palagi, murag grabe ni siya. 5 in 1 gyud. Ug kun ngano na 5 in 1 no, inaani mo gud akong problema sa dihang naglingkod-lingkod ko sa kong patawan. Nakita na ko si Pedro nga milabay. Akong gitawag. Bro! Oh! Ay, aregon! Pwede ka na kung gawas na ta? Ayaw. Hindi mandara ka na sa gawas. Mura ka manaigon. Unsang tao rin. Dali. Atahi ko, eh. Ikaw rin yung kalingaw na ko na. Ayan. Ali, kada. Larga, usap ang kantahan mo. Unsay titulo na? Ang kani kong kantaha ka ng pagkamingaw ba kay upload mo ni siya. Ah. Oh, niya. Naabot siya sa sino niya. Oh, adil na ko isbita na kay di man ko di man to sultan. Okay. Di ba na yan? Larga! Kamingaw. Pong Saudi, China. Layo kayo iyang bana. Aha. Kung asa Saudi siya mangwarta. Para sa pamilya. Aha. Sa dito na, sa destino niya. Pertinag yung mingawan. Maghilat siyang mag-inusara. Buka gamay da. Sabar. Mingaw sa pamilya. Okay. Asawang Singaporean, kwintas tapit sa dughan. Apit na maapot to si buo kalawasan. Kasulti ni misis nga musuloy sa dalan. Napay iyang pitas na asbugan. Punan pa yun, unya na sunod. Unya lang sunod. Unya lang Kana sunod lang sa kayo. kay murag padung na din hiyo. Wala na. Akong asawa taon. Pagkanay mo Sige, sa kay salamat do. Salamat. Pare kong kita kong sawar niya. Ay, pweda. Inani galing doon ako yung problema. Speed door yung makalingaw na ko. Kumiya siya. Usahay ako sa magkantaglawan ta. Pero, di ko masilbi. Ako na lang itong ipakanta speed door para mawa akong problema. Problema yung kanong problema na ko. Ako kasabot. Problema nga nung inaani niya nga ako. Problema nga nung problemahon man ako nga problema na batanidaan. Alam akong bala na, buang na. Kasi pa ko ka niya, ay! Kaunsa naman taong ka, oy. New version ng imong kang Freddy Aguilar. Ay, Freddy Aguilar. Katawa. Imis katawa, imo hila kinoon. Ay, pulwida. Dili ako inikanta ko si Pedro. Ano Freddy Aguilar? Ako sa nilaganta rin eh. Pedro! Oo, di ba ako to? Pre-pre, ang tingog Pedro. Mo ba? Bisag di mandaan yung problema na ko. Ako yun yung katawa. Bida, magbote sila. O magbote ka. Ha? Unsa giday ang pinakadako nimong problema dong doon eh? Ikaw. Ano kayo ito? Ano to ako man? Abuti mo. Anong ikaw? Oh, grabe naman sa ka, uy. Kaya abi di mo sultihan talaga. Basta makakita galikod mo. Mawa akong appetite. Ah, unya nawa. Ako rin masangin lang di ay. Mao na, pataka ka magbutang anak. Akong appetite ba? Dili. Ambot ni mo oy, ako pasangin li anak, kay wako manghilabot anak. Yabag. Ikaw may nayabag. Doon na gani mawa ni mo no, ako rin mo pasangin lan. Mao na, pataka mo kagbutang. Oh, Inday. Ako may sabal niya, porbida. Appetite ba? Ay, like ko pasangin li anak, kay wako manghilabot. Tanaw dito sa banyo, sige mong nabiyaan. Oh, kaya di mo. Sa day porma anak. Abuti mo! Paitali na akong asawa. Inato iyang abilidad tanan na ah. Hasta ang iyang pagkadi kay bao, inosente, murag inana ba? Naan niya tanan. Basta, wari kay bao kung sa appetite gali. Unya? Daydelia, na si Donida imong bana? Ay, wala ba diri nang? Mao pagipaglakaw nga na di ay? Ay magpatabang lagi unta ko niya day ba? Tungod aning akong bana. Uy, nga naman. Day, ambot ani akong bana day oy. Labad kay so, saon man ako. Unsa day problema di ay nang patring? Ang akong bana ba, sino'y tulyo nimo? Nga naman si Tulio. Ay wako kasabot aning tawhana. Sige lang kasuko. Pero, ug makainom gani, pastilan, pagkabuutan, rigid. Unya ko biyan pagkaayo.
Dili na misil pang suguon. Ay may hinuon na nang. Tagsaon kay nang ingon ana oy. Ang uban gani maproblema silang bana kay palahubog. Unyag mahubog. Ay mangulata man. Di man kana mangulata ang imo nang. Ay, dili, dili man. Dili gani maninghag na ko. Basta kabuutan lagi kaayo. Uy kay ngano ka na no? Di na siya normal. Pero maayo ra sad na oy. Ngano di ay giunsa man nimo nga naingon ana man na siya? Ambot lang, kay kanang inikabuntag sa'yo. Mga saba man yun na siya kalit nako. Ay, basig wak tayo gibuhat ka dautan, bisag wak tayo gibuhat ka dautan. Mga saba lagway hinungdan. Ay nang sayon na kay na nang. Paimna na pirmi aron di ka magkasab-an kay mabuutan man ka na siya magainom. Oo, Ay way problema. Paimna na pirmi aron pirmi kang happy. mau ba day? Unang, uy, nindot ka ng styla, hubga na pirmi. Kada adlaw paimna na, unya og mahubog na, sultihi dayon ko unsay buhaton. Palabo ni may mong bana, tanang buhaton sa bahay, ipatabaho niya, isugo niya tanan. Unyag mawasa na, aw, sipat dayon ka. Mau ba? Unang, uy, maunay akong ikatambag nimo. Eh, salamat. Sige day, salamat kayo sa imong tampag. Ay, ako ng buhaton. Ay, mora na imong tuyo di ay nang. Sige, biyaan gid ni may imong tindahan dito no, kay ni anhi lang gid ka. Ay, nanira man sad ko kay unya pa man ko. Munang ni anay ko sa inyo nanira ko daan. Mao ba? Nya nang pautangan niya ko ha. Ay, sure. Basta ikaw. Ang tuwa lang ko sa tindahan. Sige, day. Ako tong buhaton imong giingon. Sige, sige nang. Nya nang, pakuha ako, glinata dito ha. Nya, bugasan. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, ambot lang ako, pre. Kasabot ako. Basta di ko magkainom, init kay permi akong dali kay ko musuko, pre. Pero makainom ka, pre. Okay, pas alright, pre. Oh. Parehas karon hastang lamian sa kong paminaw. Ano ka inom mo? Yo, lain siya ng style mo, pre, ha? Ikaw, pre, na unsay kasulti mo niya problema, hanom ni siya. Pre, ba? Suway lang yun, pre. Kada bang di ka mo lang yun, pre. Kada bang di ka mo inom ba? Kay nguna na tungkol mo yun sa pagsigin mo ginom ba? Mga suway yun nga di ka mo inom. Bitaw. O niya, pre, be. Init mo kaya kung basta di ko makainom. Dahil naman ko maglagot. Kanang kalagot sa atong mao na atong sulbaron dili kay kanang pagsigi mo ginom. Kay musamot man yung gibati ana pre. Madugay, di na mo piktong inom nimo. Bitaw. Magsigi lang ka kasuko. Mga hinay-hinay ginang undang ng inom pre. Nya para bugnaw pirmi mo ayaw sige inom og init bugnaw may imna. Bugnaw, pre. Oo. Oh, mo bito na akong inom permis bahay, pre. Bugnaw nga red horse. Well, George. Usahay ka ng siuktong. Butangan ako dagang ice, pre, para bugnaw. Kastal mi ay noon. Okay ra ang imong syuktong kanang fighter wine ha. Nabis kay da. Ano, may lami. Lami kring. Wali ni kring day. Ang dili mo ay maayo no. Dili mo ibutan ko pasabot nga bugnaw ha. Tubig lang nga bugnaw dili kay tubig kanang RS no unsa. Nakahubog, Diba nakahubog. bugnaw juice ha? Bugnaw spring. Ha? Ha? Ayaw na makahubog. Dili pwede ng beer, pre. Ha? Ayaw na unsa. Kanang bino, pre. Fighter wine okay na. Okay ra. Good for the heart man na. Oh, good for the heart. Sakto man as pre doon pre. Ka ng fighter wine. Samutan na nga ng masyaw. Masyaw? Sino masyaw? Masyaw. Tataginom. Lanchaw? Sa kanang suktong. Oh, kato. Sakto na pa rin doon pre. Tuon lang pa rin doon pre. Karon wag itaw na minom. Kita doon na ginuminom din mo nga. Tuon lang niya. Ako pa rin nyo, Pretolyo, undang mo nang inom oy. Bida, wag yun mo magkuha kayuhan ng Ay, inom. mauro mong gano'y magkaupay sa kong gimate, pre. Lami kaayo akong pamate, pre. Basta makainom lagi ko. Lahi ginihara. Bida sa mo. Mao gani nga, tambag na ko ni mo, hinay-hinay na. Bida ko latahon. Hinay-hinay na, jam sige, hinong kag inom ufog na tubig, maayo na. Tuba ka, pre. Okay ra ka, no? Lagi dodo. Tuba ni Shim, ay, kanang vlogger nga magsikat katulbi. Oo. Shim, tuba Okay, girl. tamis na. Tamis ka na. Pero, hello lang, pre nyo. Utro pag ka. Oh. Ikaw ba, ayaw tulduin nga butang ayos ang kuan. Na. Imnuno niyang tuba. Kailan may pagkape, butang ayos, ayaw na tuba. Butangi. Jai! Dilya! Asan mo yung bihana eh?
Ang bida, milakaw ko. Wapon siya din eh. Milayas po, bida. Hindi palkansin ang kong asawa. Dilia! Uy, wow. Sulit na sila misa. Kadaghan ng mga linata. Yan ay pagbugas. Uy, pilaw ka, di ka kilo. Diin mo ka di. Natagan ng Ma'am Aida. Ikaw na din na, abi na ko kinsa. Oh, kikinsab dahil sa mga pagto. Kita naman doon din mo yun. Pamati anak. Abi man ko na kong sinang patring. Ha? Ngano sinong patring? Unsa sa patring dire? Ay, siya man ko naghatod anak diri. Ha? Siya gahatod anak diri. Kanang tanan nga naa sila misa. Mao ba? Yata din niya? Wa, uy, hatag ko taon. Ngano gyatan ka anak dire? Nangutang man ko. Ganda. Ngutang ka? Nangutang? Unya siya matod? Oo. Yawag di mo. Ikay nang utang siya tindahan niya siya hatod ni Rever Bida. Yun sa ko di mo pag-explicar ha. Ay. Mawa na siya pautanga nga. Wa ka patanga siya tindahan, gipautang ka nya, gipatod pag yun sa nimo. Mo na ginaingon nga diskarte. Sinuwat ba, ba ni pagtaro? Jay Badayos? Diskarte, pre. Diskarte pre ha. Pagtarong ba nga no nagkautang taon ka. Uy, nya ihatod pag yun niya Rever Bida. Bangan mo ni siya na ako eh. Di pagtarong gani. Kadaghan na ni. Ha? Pila mo sa ditanan? Pasig tagbayadan ha. Ay, sus, problema man ka. Ako rin bahala, ana. Bangan man ka na ako. No, Ako na gud ni. Oh, ikaw bitaw ha. Kasi may problema niya tana ha. Ikaw ako ibayad ng kanahana ka. Oh, come on. Sa kung sa buhato na niya akong asawa, maunang kuyawan ko, kay mao lagi. Kung pa diya, iya ko nung diskarte, pero naibaw kong problema mo yun, di ba? Unya. Ay, patay. Sino rasa di ay, liit ako, ani. Bangon ko. Day! Dilia! Naunsa ka na skili? Naunsa ka? Siya kita mo. Kita na siya nag-sniff sa diri. Sleeping ka, ha? Ngano daw nag-sleeping ka diha, ha? Nagila ka ni. Ngano lagi na bako ka? Lain na sa kodam ko dugoy. Sus, marsip, abi na ko naunsa ka. Muraw kang nang silisa. Damgo na, oy. Naglikila ka. Huwag mo ko magilakilak. Utsa lagi. Ngano wa nga. Huwag ko magilakilak. Nag-sniffs ako. Oh, ngano nag-sleep pa ka diha? Bako man na. Ay, ngano lagi na bako ka? Tungod lagi sa kodam ko. Utsa, blay mong damgo. Nagdam ko kung agitulis ko gimakataw. Oo niya. Utsa, party sa mong damgo. Di namin tinuod, eh. Ha? Di namin tinuod. Unsa may mong Di ba may gilakan akong nga? gihilakan? Ay, sos, parta na sa damgo. Hilakan ni mo na unsa mo kay. Para damgo, na unsa. Kato laging nagtulis na ako. Di lagi na matinood. Kaya gano, yun sabde ka. Kaya kung saan nagtulis na ako, ikaw manggod. Oh, unsa na? Ikaw dong. Ang barok, ang itsura, ang tingog, ikaw gyud. Pero ang akong gisakitan kay huwag ka makailan ako. Unsa? Inyo kong gitulis kay kuwaw ninyong ako mga alas o kwarta. Nadi kay lahas og kwarta day. Damgo ragani. Unsa? Huwag ko masugot. So, wakaw yun matulis eh. Natulis, oy. Unya? Huwag ko masugot na makuha nilang ako mga alas o kwarta. Maungusa sa mga tulisan, suko, nisagit na ako. Kisang tulisada? Ikaw! Bidadanggor na yun. Unsa mo ka? Bisag damgo pero sakit tungod kay ikaw may dako sa mga tulisan. Recorded by X Thunder Gaming. Sakit kay akong dugan kay wag ka makailan ako. Kaya mo pa siya kong gipugos. Kaya hatag na kong akong alas o kwarta. Nya? Wag ko masugot. Mao to nga imo kong giingnan nga kadiyot ato sa iwerling. Gahi kay Kubos. Kanot, nabanaw ka. Sabi na. Kung di magaling na ihatag ang kwarta ka last wes. Hoy, ikaw. Ihatag na ha? Or papiliot ka. Patay o turjak. Pagpili. Mamatay ka o turjak. Di ko madas imong hadlok. Bisag patyon pa ko nimo. Dili ko mada. Patay. Adi ay. O sorry ka matay. Pues mga kawan. Patya siya sa turjak. Mauto, ila kong gitabangan. Lipay kay ka. Lipay! Turjak. Unya. Bisan sa kundam ko bakakon ka lagi hapon. Bakakon ka ganda ay bisan kong saon. Sabi ako kipabagang ni mo. Ingon mo kapatid ko ni mo Star Jack. Buhay ba man lagi ko? Abo mo. Damgura to na yun. Damgura to. Purti yung labara lagi bayhana. Butang. Unya, nanlabay pila ka adlaw. Kadip. Ito, belihan ako. Uy, napatring. Ikaw mo ko diyan eh. Asa mas Delia? Ha? Nga naman? Nang Patring, ikaw lagi na nang. Nasuroy lagi ka nang. Ay, waman ko mo soroy.
Ikaw di akong tuyo, tungod ni mo nabuang ng akong bana o nasira pang akong tindahan. Uy, nganong ako pod? Animal ka? Gipautang pa ka sa akong tindahan kay natuo ko nga maayo ang imong gitambag nako. Pero noon sa naman ring akong kinabuhi, oy, among kinabuhi. Ikaw mo'y nakaingon aning tanan dilya. Atay sa arong nang tayo pa kaniyot ha. Unsa man gitambagan ni Delia sa akong asawa ni mo. Gisultihan ako siya sa akong problema. Nga kanang akong bana si Tulio, mangulatan na ako og dili makainom. Pero og makainom buutan kayo. Unya? Mitambag siya nako. Nga paimnon jud kuno nako. Pirmi ang akong bana kada adlaw jud kuno para pirming mahubog og pirming buutan. Unya, ako sad siyang daw mituo lang pod. Unya ang resulta, nasakit na hinon akong bana tungod sa sigig inom. Unya ang akong tindahan na bangka pa. Kaya nga akong halin, pirmi na malang na akong ikumpray ilim nun. Para pirmi siyang makainom. Maunang nasakit na hinon akong bana. O nasira pang akong tindahan. Karon nasakit na hinon akong bana o nasira nga akong tindahan. Unya, ano sa man? Ha? Bayri ko sa inyong utang, ha? Bayri ko sa tanan. Pila may utang sa asawa ni. Dako na kayo. Kay siya wa man sa bayad. Miabot na nag 20 mil. Ano? Kadako ko na. Uy, di ko mabayad na to, uy. Kadako na 20 mil? Pues mag-abot sa barangay. O akong ipanabi nga ikaw mo'y nakainguran ng tanan. Ipapriso na kadilyaha ka. Ginoo ko? Mao ni ako problema ron kay suko kay sang patring taon. Samang taon ni akong asawa taon patakam lang tambag. Unya paimusla niya maayo kay nagtuo siya katabang siya sa iyang tambag. Yutangan niya maayo sang patring. Karon nagatumbag na may kihas barangay. Unya iyag yung kunong ipaprisos dilya. Sa may kubuhaton na ni Ate Pres, babae may gyud ka, ikaw may asawa. Pasagdan na nila kung mapriso akong inaha kayong asawa, ha? Pambina? Unsa man kung kamoy pasultihon, Ate Pres? Kuya Gulyat, hindi pambina. Unsa man kung kamoy pasultihon, Doni. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Doni, Ate Pres. Doni. Oh, mao niya ang problema, Ate Pres. Kaya ang asawa bang tambag-tambag, ba niya tambag-tambag. Ang katong amigo sa iyang abana, ang stulyo, itambagan na to siya, ay naginom, pre. Niya kay ang sa iyang asawa, bali man, Ate Pres, kay paimnon magyud kay buutan ko no kayo. Oh, buutan ko no kayo. Tingali usag tuan to watoy Malaysia yang pag-ingon nga pain na lang para aron di ko Yan lataw. nasakit tinuod, Ate Pres. Uto sige ginom. Kunya iyang tambag nga ana, niya inigtambag niya, Ate Pres, utangan niya og mga pagkaon. Oo na. Mao na. Ka. Niabot ang 20 mil kapin 20 ang iyang utang. Oo. Nya di man siya bayad kay. Mura ka daot. Malingil, yan matambag na ko sa. Mag-abot nun sila sa barangay. Abot sila Mag-abot barangay, nun sa Ate Pres. barangay. Pagka ko sa basta malingil. Astad tos barangay kita bagad sa niya. Gipautang. Sus, grabe ko. Bitawon sa ato buhaton na Ate Pres. Ikaw, Ate Pres, ako pa ni mo dai, aubay kanang Bayran mo. na niya, uy. Bayran ang utang niya. Utang Ang sa iyang tindahan. asawa, gayri na bay. Ayo, sultiin na siya di na maayo. Yan sa pagka usap. Oh, lagi. Ang katong iya ka ng tinarong ang iya ba nga. Tinarong mo to iya, Ate Pres. Oo nga, Paim oo. na kay Pero butang anak ka. kaapan kay mangutang pud siya. Mao lagi. Mao na. Initambag, Paimos lang ni Ate Pres. Diskarte naman ang iyaha Diskarte, para pero- makautang siya. Paimos ba? Kay umingon kag paimi na permi kada adlaw aron mayubot ang imong bana. Unya ang lintungan na sa pagsigig inom ug sa mga katigwangan pa sa imong bukid masunog imong atay. Mao yun. Dili sayo makadaot pang gyud. Kadaot man dyan ang sige inom. Suka galing nga suka ra, makadaot pa galing na. Mao. Sa atay. Dong, wag ginay vitamin ka ihatag ng inom sa imong lawas. Oy. Ay, ay. Ikaw, Pedro. Nahubog hindi ko, pero potang na mo. Nahubog siya ka, Pedro. Mainom yun si Ate Pres, pero karo dili na kayo. May undang na si Ate Pres. May no, kaya kahuna-huna ka. Pero kung wag gimayong Mauna. vitamins ng lawas rin inom. Saon sa niya pagpalit ka. Subsupan sa diyan siya nang iya bro Ano, sa uyapod? Beti kapin. Magsipot nga iklo, di gitawag. Usbaran tong gilitok nimo lan. Sa man pud nga sa to. Subsupan mo siya. Ayo gabitan ng pungat para na amo. Hindi robot. Kani ang paambit ko Yeah, paambit. Mateo 7 verse 13 to 14. Sulod kamo sa masigpit nga gangaan. Kay luag ang gangaan ug lapad ang dalan padung sa impyerno.
Aha. Laom kini pagkasulti sa ebanghelyo man ni kagahapon. Ah. Laom kini pagkasulti but pasabot nga sigpit kanang gamay kay ang gianan pero padung sa langit ug ka ring luag na ko kayo padung sa impyerno. Wait, Ang but pasabot ni ini nga sa atong idlaw adi na daw adlaw nga pud kinabuhi puy-an nato ang Ginoo. Oo na, Pres, kaya si Padir Kate sa punta, ang iyang humili, nakita ko nung kinahanglan kita makasuod sa gingarian sa langit. Na maninguha yun ta, inaandam ta, maninguha ta. Nya, kanang ang mga bilbil. Gamay mo kayo nagyanan ang langit at Pres. Di masod ang bilbilon. Akong giingna si Lisa, ikumatay man, di mo kapasod. Si Lisa. Si Lisa. No comment. Sigaan ko sa bata. Ang gawin mo eh. Naamla sila ibagoron nga vlog at Pres. Kabilbil. Ang ilahangan, halo mga kabilbil. Sa vlog nila. Apil ko dos dato. Balik tagol yan. Sige. Paimnon ang yang bana aron pirming nindot og buot. Oh. Ako'y puntan na. Ito naman. Nga doon, nga ba iinom ko? Nitutok ko eh. Giinom sa di ba? Nahubo ko, nitutok ako. Sama na po nagating talumanon. Kura ko ang puzzle. Tihon.